Hello mga bar, di ami karon sa highway sa Naga. Og naplatan mi. Kay naguba ang ay sani nagisi ang Kanyuto. So di ami hero karon. You are our hero. La bata pa siya no. Main. Giskwelahan ni mo dong. Bata pa siya do. Naguban ta nangahapo ang among mga dala nga butong. Butong o kokra o tangad sa kapunuan. Ay nga na inyong palito, ni nga na. Oh, dali ra kayo, dali ra. No, dali ra kayo niyagi. Tangtang oh. Ano na? Taplat? Ilisa na mo kay kuan man na siya kana. Wala dito mo sa Sir ba man ni? Lugo pa ko niya. Balik ka lang. Sir ba man na dong? Isan kay layo pa kani dami. Di makatangtang sa usa. Nagulan diri karon no, taligsik. Gataligsik jud. Gaulan mga bay, gaulan. Nami atbang sa Angeleta store. Nasa Grand Cement. Grand Cement SO Home Builders. Nami diri nagpakuan. Paayo. Gahi. Kana ra jung usano. Kuha na po siya glahin. Ngano man na, nganong kana raman siya may gahi kayo. Halos naman sila gud. Aw kanang haros may delikado. Kanang may pugong kayo. Taon. Naulanan. Pasil. Nagbayong kay ulan. Tanawa mga gabi-gabi ba? Muso kayo. Ulan jud mga bay, ulan. Basa gani ang taxi. Ano ba ni tao sa sulod? Ulan. Basa. Kami sa highway sa Naga. Og naplatan, nabugatan sa mong butong. Maglamaw mo? Maglamaw mo? Lamaw ba? Maglamaw ta. Magsalad ba ti Irene? Sige magsalad ta anak daw. Ikay lang kuhan. Ha? Gamay ra man sila. Hala unsa na matanda na. Tae. Diyos ko, silo. Tae. Uloy. Sa mga dahon. Kuyawan. Gamay ra man sila. Ano kuan niya? Nana.
Haros. Ano mo na? Nagpakwa din. Ma'am. Asa mo nagpailit? Nawalay ko an kan tabang ko na mo. Ha? Ingana pa sila. Ingana. Ugay ka sa mga Karon. Lingkod ka? Ikaw. Hindi man. Lingkod ito ang pinili. Sige, ini ang tao ni Joy, di arang kadaan, hindi. Napabal ka tilain kasi hindi, magpurong na lang siya. Kaya, nagkau-kau din siya. Kuya, wading mga teknik, ano? Saray? Kuya, wading mga teknik, si Paon, maghatag juga kusog.
Buwan pa kita. Nagmayong ko. Sukay ang ulan, no? Buwan, uy. Narang tulo, basa na. Taon pa, bitang-tang ang reserva nga. Taon. Doon itong to smart dyan, anak kiniro, ikamaukay ng taon na dito sa babaw. Dito ko doon sa babaw na latan. Ulan. Smart dyan dyan. Kaya kung niya, ang yato taon na lang. Naipayo sa kapayong, te Erin, payungan nato ni siya ba? Nya ang ligid nga usa. Ikit pa man dahil. Out or ba dito? Itong original. Tao, naulanan na siya, oy. Topay naulanan sa luyo. Dagan sa sulod, dagan. Alaka, ginoo ko. Siksikan sa sulod, ala. Ala, ni kusog na jud ang ulan. Basa na kayo sa mga tubangan. Unsa man ang? Aw. Nasod na. Ah. Ano dito sa ako? Daw, napabulkit pa. Ito, ara, napangag na. Busog na kaayo ang ulan. Tilog kamot. Busugan na sa... Unsa man to giskwelahan to niya or talent skill na gid niya, no? Skill na gid niya. Kusog sa ulan. Shout out Kuya Rene.